Kinsa kay masawa na ko, no? Nangguwang na ko, 25 na akong edad. Di ba ka sinampuntina, sinampolina? Di sa ko ninampolina. Okay, kanding naman puti na bagamayang kanding ato. Ya protina no, nanoy multicab sugot nun ko. Kinsa ka, no? Duduhan ko niya. Anong kako? Hinuktok mga. Saba dia pa, di mo kagikan. Wal ka baw? Nangahoy ko. Purting katulang ang ugas ni atay. Tawang naon ko. Purpuro tapos ang ugas. Wala ka to lang unugas, ang naon sad mura mo sa tilas. Ano masakit hinuktok na buang ka? Nagunahuna lagi ko pa kisa ako masawa. Sinamprotina. Di sad bada. Sinampolina di sad bada. Kinsa kay masawa na korumpuhon? Libong sigo pa. Mao nga na dong. Ato ni patag-an dong. Ni Boss Clintoy. Asa man nadapit pa? Ato sa kwayan. O si kawayan, sa mga tagdabong dito. Kwayan ba sa tabi na sa Fernando, may nang radakan siya. At na pa, kuyugi ko pa. Punta na. Kami bayad. Ano ko kwarta pa na kay kwarta pa. Mga buang ang barangay. Kamoy. Kung mga on, ako babayaran nyo. Ayo. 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 Lahot mo dong, di mo ka mo mengawati na ihay. Hindi bos. May hapon na iglintoy. Tarong mga dangoy, anong isgot mo maghipon? Magpatagaan mo, ang palit mo hipon. Hapon ba noy? May hapon na ba noy? Pagpatagaan lagi yung taminoy. Lingkod kisa may magpatagaan yun doha. Anak mo Ikaw. Ya, lingkod dong, lingkod. Salamat kid niya. Lingkod. Salamat ko tang bayranan man mo. Ang ako sa pera mo. Tara. Ay siglangas dong kay. Sa may problema ni mo nga. Naam kay patagaan. Nalagi ko'y problema noy. Patagaan talaga ikaw tungod yan kisa di ako masawa lagi. Sa ganahan ka may baw kisay. Kinsay imong maabot nga asawa pero bayadaan. Ako tanang ang bulsa dong kung na amo sa chiki sa. Awag di mo dag chiki rong eh. Amo dong. Adik man ni chiki murag buwam ni oring. Pwede. Ano ito ha? Ipada na bilang na. Ay nakamatay kuwang man eh. Pa. Para sa lain dong. Ano tong halis kaway uling mo pa? At bukas ng taon na to. Anong nguling sa deka noy? Oo lagi. Luwi taon kayo yun. Noy. Kanila sa. Mapag-anan Uy ko ron sa Nicolapon niya sa kamantin jo. Ya karon natusugdan. Sige na, excited jud kay ko na eh. Gusto jud ko makibawag yun. Ay siglangas ha. Ay siglangas. Atong kaning bulang kristal ako, ari na to makita. Ari na to mahibaw-an og kinsa na mahimo nimong asawa. Ano ya? Sayo na kayo ambi na yung kamot eh. Ana, tuong kamot. Ay langas ha. Sige na. Itumas sa kamot mo dong. Oy layo ra mga kamot. Na, ay langas ha, ay langas. Ako nang nakita dong. Sa man eh? Ang imong mamahimong asawa taas og buhok. Guwapa jud ni pa. Anak. Guwapa na. Ay sa dong. Ay sa ato sang tiwas og tanaw. Sige na. Una pa. Sa man eh? Kuan kanang taas siyag buhok. Taas og buhok no. Oh niya. Taas og liog. Taas pag siyag naong. Taas pag barog. Binuang man mo ano eh? Taas og buhok, taas og naong, taas og liog, taas pag barog. Namuram na nagabatar. Ulit ta po eh, binuang niya pa. Kuwang kwarta pa eh. Dong. Di na batar dong kaysa akong gihuna-huna dong. Taas siyag buhok. Oh yeah. Pero kuto brani, taas niya ko na. Brani ko agad. Ya, taas og barog, taas og naong, taas og liog. Mura ran si ng printina. Binuang man mo ano eh. Nabot man kang protina na amo mo silingan. Mao na nakita as kristal ako dong. Aring kwarta bi. Aring kwarta. Ulit pa eh. Dito pa. Kuha pag kwarta sa mga buang. Bahala dia oy. Ga! Ay
Ay ga. Ga. Abot mo dito. Uga kay sayo gyud miro na ni out ga. Ni aga, unsa man imong giguhat ya ga? Kana ko'y paliton, matay bugas. Alaga. Nawa man akong pitaka ga. Oh no. Akong sweldo ako ra bang gisuo dito? Pagtarong oy. Unsa na lang atong agonan ni watay bugas? Ga pasensya gyud kay ga kay nawa akong pitaka ga asa ka turon nawa ka. Mangutang na sa taron, mangutang. Ato na patagaan oy, para madali na oy. Ato ina. Asa man ta mo patagaan ga? Ilang may glintoy ba? Mananagaan para to madali taon oy, para di pa to makalayo ang taon nagkawat ato yung pitakon kapungit Ko asa naman to nabutang taon gawin kisa kay nakapunit ato murag dugay ko Usa ka silduhan, usa ka silduhan, usa. Sige ga, ipatag-an na ga. Ato na ipatagaan lagi. Murag duda ko, murag naato sa maing kamot pero di maayog naong. Sige ga, ato tong atuon. Asa ko din kapit nila balay nga. Duda ko man hapit ko sa naabot sa pinamungahan taon ni kalayo na taon na niyo eh. Ayo. May tagmakit-an taon. Ayo! Hola, Marong. Dire. Kuyog gani mo asawa nga yat-yat nga. Oh sige noy. Salamat kayo. Namatay dong magpatagaan mo dong. Kisa mo yung magpatagaan ninyo. Ang kani imong banaday o ikaw? Uday noy oy. Kay ako magpatagaan kay ang pitaka ko nung gikawat. Oh no. Ulak niya. Ay, kay lingkod. Sige, Barog sige lang, na. ilingkod rin lang. Unsa na, sayop na madita na idi ay. Bati asang naong ni mong bana oy. Pagdilag bati. Braga bas. Di muram na gitamparos bakho. Karihan niya akong asawa, murag puthaw. Nakamatay ug magpatagaan mag-imo. Ang makuha gimo aning akong crystal ball. Ale. Na. Saan gid problema? Ang pitaka sa akong bana. Noy bag, nawala. Ako tay patagaan lagi. Uy langga. Okay ra lang ang albularyoha langga, murag nanagaan na imong giingon. Unsa man na iyang gamit nga kuan ay nga mura man unsa man na bitrasin. Unsa nagtuo siya manok ta. Ano napay dahon sa biga ay. Unsa man makaayo din na di ay. Sige day, ganahan gyud ka kay ipatagaan na imong ipatagaan ang nawa mo ka ng pitaka sa imong bana ato tag-anon. Ambi nang kamot yo kanang dapits to are ato ibutang ring crystal ball. Oh ana day ana, gunit day ana day ha. Sure. Wala rin nakita na nako day. Nakita na nako nga ang nagkawat anang pitaka sa bana iya ang kauban. Oh no. Tarong noy oy. O iya ang kauban ang kana siya. Bago magsweldo, nakatuog na siya. Niya paguman ang pitaka gikuha siyang kauban. Matay langga. Ano man nga? Butbutol man na imong mananagaan. Ano man? Wala mo gud mawagtang akong sweldo. Pagtarong diha oy. Nahurot bitaw inom sa akong barkada. Tangahay lang sa tagiunan ni mong tagay sa imong pamilya.